Na ako rin sa apartment guys with Ate Chara or si Boss. Let's go guys. Muna yung mga motor ang gamiton guys sa dula. Col! Boss, Isa may istorya na to, Col. nagkalisod na ron. Lisod. Libre. Bisiya na mo. Sige, salamat boss. Sige, Ano tayo ba? Boss, salamat, salamat. Exact na siya kung gihatag, boss. Ha? Exact. Mas short ka, imbis nagkalisod na karon. Anyway, Thanks. What's up, meet Budoy. Guys, muna akong boss guys. Boss. Sabos. Boss. Lubuton ko niya every week. Doy, kasi mga plano na to karong mga butay nga dula doy. Magbayot na daw siya. Guys, mag-practice kami lang karon guys kay dili mo ban sila. Kay bad trip. Bad trip guys. So, kami lang sa is na namin karon diri sa Sun City guys. Diri may mag-practice. Diri may mag-practice guys. Siya. Team guys. Dun sakit yung ulo. Si So magbaklas kami sa mga gamit naman sa motor guys para makasugod mig practice. Chuy kayo guys, kaya na cameraman. Para guys. Chuy kayo guys, kaya na camera ang tamakwaan ta sa pag-practice. Kung lasa Sabado nanguha sila, karon na po nanguha po sila. Tubo ang isda, nabutula sa isda ko. Papaitan nilang nanguha. Si Bundoy. Ana, Magkano nga na ito magagbuhangin. Ay, kakita, nag-arrest, kakita ka. Sugat me. Batian. likod ka na. O nga asa man ka moagig sa likod ta. Bukang, mas duwag tayo, bituyok ka Kabatian? Pataka man ka oy. Milan? Milan? Mas layo dito oy. Dito ko nakaagi. Layo dito oy. Dito kay mas layo ka. Pili ninyo layo kay guot mangud ang dalan. Oh, listen to the expert, uncle. Ikaw magmusupak pa yung ka. Sa edad pa lang ninyo, layo na kayo ka. Gani, layo pa kayo mong edad. Supak pa yung ka. Taan eh. Aminaw ah. Hey guys. Isa doon? Ha? Lala. Tingnan mo. Sabay mo. Kon. Nana sila ko nila Hipes. Sina siya tara. Imong idol man, ayre. Tara. Isa wala ti. Hendrix. Lah, sana sila. Naman sila. Ano sa nagtabo na mo sa buhangin, wala mo kabantay siya. Bantay mi oy. Nakabantay daw oy, ikaw mo nakabantay dai. Bantay. Gitulak ng sansan. Ay, ikaw kulit bang kagod. Oo. Kabantay daw. Napit tigsel, kinamay tag tubig. Nibalik po siya. Tanang na rin. Ipangita. Press, naginay sa press kay para daw sa Team C. Na lang. Atong crossing mama. Press. Hinay daw siya kay para daw sa Team C. Ha? Hello. Para daw sa Para Team ko C. sa DMC. Hinay pa gyud siya. Dili katong kuan doon ba nag-jacket mo naka-pants og kuan. Magukod ko. Naka-pants og kanang itong yellow. Padayon lang gyud ko. Hinahinay ra ko, apo ko ni lupod. Wala ra pud siya.
Wala man siya. Ko na Wala ra siya. Giana ko niya. May gani kinitago na lang di ko sakyanan. Bahala ka diya. Plakahi. Kami man nagsunod. Wala may plaka. May plaka. Plakahi ko. Tay plaka. Dagan bala na. Bukod din tayo si mo siguro kay. Plakahi ko wa man kay plaka. Unsa man mo na? How's your practice, brother? Ha? Okay kayo. Ikaw, Col. Kumusta yung practice, Col? Ha? Pakit ano to sa imong kuan be? Kasi masulod mo sa imong leather suit. sa imong leather suit. Okay lang kayo, sarap kayo kami kayo. Okay, what's up, Sunny? How you doing, Sunny? Oh, wala na goal si Marcel. Mo kuha na, mo skip na tanan. Safe na tanan. Oh, racing pangahon. LJ, brother. Si LJ to, nag-practice. Sunny. Isa tugan eh. Wala.